Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaag kaniniyo. Manasag kanimo. Atong ipadang ating santos nga misa ngadto sa nabanhawong Kristo nga atong magkatuyuan, ang katuyuan nga gibasa sa unahan, lakip na usab ang kayuhan dias to ang pamilya, ingon sa atong kaigsuunan nga mihangyo nato nga magpaampo sila. Aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadalang pag-ayo sa mga mainulsolon, ginukaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa maharong pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasaylon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot na nga muyo kami, nga kaming nasayod sa grasya sa pagkabanhaw sa Ginoo, mabanaw unta nganha sa bagong kinabuhi, pinagi sa gugma sa Espiritu Santo, kinamong gipangayo pinagi sa Hesus Kristo imong anak, nga buyo gariuban kanimog sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Niadtong higayuna, nagpadayon si Saulo sa mapintas nga panghulga sa pagpatay sa mga tinunan sa Ginoo. Miadto siya sa Pangulong Pari ug nangayog mga sulat nga magpaila kaniya sa mga sinaguga sa Damasco. Nagitugutan siya pagdakop sa mga sumsunod sa dalan nga iyang makitaan didto, lalaki o babae, ug pagdala kanila balik sa Jerusalem. Sa iyang pagpaingon sa Damasco, ug sa duol na siya sa syudad, sa kalit may kahayag gikan sa langit nga midanag libot kaniya. Natumba siya ug nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad ug didto sultihan ka kung unsay imong buhaton. Ang mga tao nga kauban ni Saulo nang hunong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tao nga nakita. Mibangon si Saulo ug gibukan niya ang iyang mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak ug gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita ug niining panahona wala siya mukaon ni muinom. Didto sa Damasco may usa ka tinunan nga ginganlag Ananias, pinagi sa pananawon, giingnan siya sa Ginoo. Ananias, ug mitubag siya, ania ako, Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tulid nga dalan, ug pangitaa didto sa balay ni Judas, ang usa ka tawo nga taga Tarso, nga ginganlag Saulo. Nagampo siya, ug sa iyang pananawon nakita ni Saulo ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias nga misulod og unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya ug sa mangilngig nga mga butang nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ug karon ania siya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadagkuan sa mga pari pagdakop sa tanan nga nagsangpit sa imong ngalan.
Ang Ginoo miingon kaniya, adtuwa siya, kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako, ug sa pagpaila sa akong ngalan, ngadto sa mga dili Hudiyo, ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ug ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pagaantuson tungod kanako. Busa miadto si Ananias sa balay, ug ipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsuong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo didto sa dalan sa imong pagpaingon nganhi, nagpadala kanako aron makakita ka pag-usab ug mapuno sa Espiritu Santo. Diha-diha may nangahulog nga daw mga himbi sa isda gikan sa mata ni Saulo ug nakakita siya pag-usab. Mitindog siya ug gibunyagan ug human siya makakaon, nabaskog siya. Nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinunan. Miadto siya sa mga sinaguga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Dayga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap ka niyo. Kinutugikan Santo sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudeyo. Unsa man ning tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo kun dili kamo mukhaon sa unod sa anak sa tao og dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod na kalanod ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mao ang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan mabuhi sa dayon. Gisulti ni Jesus samtang nagtudlo siya dito sa sinaguga sa Capernaum. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsuon, mangutana ko, ang konsagrado nga pan o bino diha
sa santos nga Eucharistia? Simbolo ba ni siya o usa ka presensya sa Dios? Daghan maghunahuna, ilabi na katong mga Katoliko nga wa kasabot, nga ang sagrado nga ostiya, simbolo lamang sa presensya sa Dios. Apan maigsuon sayop kini nga pagtuo. Ang kamatuuran mao nga si Jesus tinuod gayud nga naa sa ostiya ug bino nga gikonsagrahan sulod sa santos nga misa. Mao bitaw na nga panahon sa konsagrasyon mangluhod ta kay mauna ang pinaka solemne nga parte sa misa. Sa katapusang panihapon, siya mingon samtang mitunol sa pan o bino. Mingon si Jesus, kini maong ako ang lawas, kini mao ang akong dugo. Wala gyud siya miingon nga kini mao nga akong simbolo sa akong lawas ug ang ining bino mo'y simbolo sa ako ang dugo. Maigsuon dinhi usab sa ebanghelyo si Kristo namulong, ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Sa teolohiya pa na gitawag nga transubstantiation. Og kini ang dakong misteryo sa Eucharistia nagihuptan natong mga Katoliko. Sa matag sa ulog na to sa santos nga misa, di gyud ta magduka-duka kay naa diha ang presensya sa Dios. Dili siya simbolo. Amen. Maigso na itong ipadanga itong mga pag-ampo niya sa pag-ingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mutubo diha sa pag-ila sa bili sa santos nga Eucharistia, isipan sa kinabuhi, pinagi sa ilang pagsaulog sa sakripisyo sa misa, uban ang mas dakong debosyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga isip katilingban, matag adlaw kitang mangita sa Dios, bisan diha sa atong mga kalisdanan o mga pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pamilya, ilabi na ang atong kabataan, mutubo diha sa mga paagi sa grasya, pinagi sa kanunayng pagdawat sa santos nga Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, kay gihiusa Manila ang ilang mga pag-antos, ngadtos kang Kristong pag-antos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imuuntang isipon nga takus o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, makaangko na sa kinabuhing dayon nga gisaad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagawang tunay nga Diyos ng mga pag-ampo, ipangayo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amen. Dagon ka Diyos, awang langit mo, ningkasan ang mga
Maigsoon pagambo kamorong sakripisyo daw waton sa Diyos nga mahan, makagagamos tanan. Dawaton ka sa Ginoo sa sakripisyo sa mga kamot. Alang sa pagdaray, pagmaya sa iyong ngalan. Alang sa kasalanan ng kapuslanan, sa katibukyan sa santos kasimbahan. O Ginoo, santo sa kining mga halad, ug sa imong pagdawat sa gasa nga espirituhanon, himua kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay alang kanimo kini ang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manhaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayong inyong makasing-kasing. Amo nang gibayaw nga Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay umatarong. Santos nga mahan, Diyos na makagagahom sanan, angay matarong gayon, magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa nang panahon, apan labi na gayon ni ining may mayaong panahon sa pagkabanhaw kanu sa si Kristo gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong katubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay og busa. Uban sa mga santos sa langit nagasangya kami diha sa mong pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon nagani sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gud ikaw Ginoong tuburan sa nang kasantos, ipadalang imong espiritu pagsantos sa mga gasa. Aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang Ginoo. Sa pasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat rin pag-usab, mihatag niningan to sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og Panginom, kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo. Sa bagutunay kasabutan, dugo nga iula lang kaninyo galang sanang mga tao, aron mga sala mapasaylo, buhata kining paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Kristo balik balik nganhi. Arong paghandom sa kamatay pagkabanhaw ni Jesucristo, nag-aalad kami kanimo amahan, impahan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayon na mo atubang umulagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumi Ginoo ang imong simbahan, sibu kalibutan ni mo among pitimidia sa gugma. O ba ni Leo, among Papa ni Alberto, among obispo sa nang mga pari. Hinumi sa mong maigsoon nga nangamatay. Malao mo niya banhaw sila nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. O ba ni Mariang inahan, nga walay sa Diyos, o ba ni San Jose iyang bana, o ba sa mga apostoles, o sa mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, o ban kanila, amoy ko nga daygon, o amoy kaong himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, og diya kaniya, giyatagan na kaniyong makagagahom nga mahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang dandong himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magambog ito sa ngamahan at ang itong mga pulong itudlukan natos tong manunubos. Amahan namo mula sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka namo imong gingharian, matuman ang pagbuo din sa yuta maingon sa langit. Ang kanan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mong mga sala. Mayon nagapasaylo kami sa nagasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay,
Inunua luwasa kami sa dautan. Amen. Amen. Mangayo kami kadimo ginungi mo kaming luwason sa nandautan. Hatay kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan si mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salaw milayusan ng kasamok. Samtang nagpaabot kaming malaumon sa balik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang giharian, ang dahong kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo rin kasi mo mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kahiusay ikaw nga puyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab ka. Atong ipakita ni matong pag-inig sunay panagdait. Peace be with you. Peace, peace, peace. Kordero Kordero sa sa Diyos, Diyos nga nangawagtang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Maigsuon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulang ang gidhapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apali pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas si Kristo. Amen. Ginoo, kaming nakadawat sa mga gasa nining Eucharistia, nangaliyang nga mapaubsanon, nga ang gipabuhat namo sa imong anak, aron paghandom kaniya. Makatabang ka namo sa pagtubo diha sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. O manalangin yung Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa na ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.